hangin ug ang adlaw. Ang hangin ug ang adlaw kay naglantugi kon si kinsa nilang duha ang kinakusgan. Kalit lang nga na aduna sila'y nakit-an nga nagbagtas nga padung sa dalan. Ug ang adlaw niingon, kakita na ako og paagi aron madesisyonan ang atong pakigtigi. Kung si kinsa man sa atong duha ang makakuha sa kupo sa tawong nagbagtas kay mao ang halarong kinakusgan. Ikaw magsugod. Ang adlaw nitago usa sa luyo sa panganod. Ug ang hangin nagsugod og tayhop og kusog sa nagbagtas. Apan magkakusog siya og tayhop kay mas libot pag-ayo sa tawo ang iyang kupo. Hangtod sa kadugayan kay niundang na ni kini tungod sa iyang paglangiob. Dayon ni gawas ang adlaw og nihayag sa iyang himaya didto sa tawo. Taod-taod matikdan sa tawo nga init ra kaayo maglakaw nga sulob ang kupo. Ang pagtulun-an, ang kaluoy adunay mas labaw nga epekto kaysa sa kapintas. Dito lang po nagtatapos ang Bisaya story ng Ang Hangin ug ang Adlaw mga kabinibini. Thank you for listening and God bless!